tak na og gutlo sa oras ikaw ang kanunay gihandom. Sama sa tapya sa dagkong balod nga nangapos kay diha sa baybayon. Nagmug na og larawang mapahiyumon og madanihon. Unya ang katahom malamaton mong bayhon. Hinungdan nga tiunay pagpati para ikaw higugmaon. Sa sulod ni ining malipayon kung dughan wa nay laing makaagaw. Kini ang pagsugod sa pagkulit sa halondomong sigilanon. Kini ang akong gugmang walay katapusang, labaw pa kini sa kalayo nga dili maugdaw. Sa imong mutyang katahom, ikaw ang nagdagkot sa lampara kong paglaom. Kini ang akong gugma kanimo way laing butang ikatandi. Andam kong ibugti kanimo ang akong kinabuhi. Nasayod ang langit nga ikaw ang akong kimithi. O langga, ihalad ko kanimo ang tanang pagpangga.